inom kay naman goy idayo hindi na ulitan akong kuan din ganagana na akong katulog din kanang kaon. Unsa day atong bation kung kulang atong dugo nga pula, ma'am? Naglipong. Sige kag kalipong, so human lugar nimog inom sa Vitron tablet. Na normal jud akong kuan kanang dugo nga pula. Okay na jud kayo ko din normal na din mora poy kanang kuan ba bation buko tulugon ana din paganas kaon daghan kayo kuan ba indot gid siya effective jud ang Vitron tablet. Vitron Tablet mabalit sa mga butika o sa mga tindahan sa RS Will Life Care Marketing Incorporated. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Agay! Sakit kaayo akong tiyan! Dili gyud ko kalibang! Hala, luyan ni mo ga. Og delikado ana. Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber, ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines. Na ay powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics og alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pagyud, imnisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tao, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Ang takna sa DYKC Radio Ronda, 34 minutos o 46 segundos ang nakalabay sa alas 8 hatod kanato sa tingog sa putli nga kamaturan. Mga dako ugagmay magiusa kang Kristo, magkalipay kauban sa Ginoo. Sa Mateo 16 versikulo 26 nagaingon, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawagtangan hinuon siya sa kinabuhing dayon. Busa namugna kining tulumanon, hingog sa putli nga kamaturan. Kini makahatag kanato kusog ug kadasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Busa pamatia ang tingog sa putli nga kamaturan. Tingog sa putli nga kamaturan. Kauban sa inyong mga alagad. Ako si Evangelist John Parajang. Ako si Evangelist Alan Azuelo. Ako sab si Markenyo Atuel. Mga minahal na mo nga mga kaigsunan, kumusta ka mo? Ano na sab kita ni ining duha katakna nga tulumanon, makiguban kaninyo aron sa pagpresentar sa prinsipyos kamatuoran nga mapamatud-an dinis bala ang kasulatan. Sa nga ni Evangelist Johnny Paradiang og ni Evangelist Tommy Ugis og ni Pastor Clyde Putot. Ako si Mar Kenyo Atuel, magapadayon sa pagpanubag sa mga pangutana nga nangabot din hini ining atong programa tingog sa putli nga kamatuoran. Og sa pagpadayon atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo atong ipangamuyos Ginoo ang presentation nin muntaga aron ang Dios magahatag kanato gigayon pinagi siyang balang espiritu. Ama namo nga naka sa trono sa mga langit, dalaygon ikaw Dios sa way katapusan, kay ikaw man ang magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tuburan sa mga tubig, apil na ang tanang mga butang dinhi sa yuta sama sa among kinabuhi. Nining oras sa mas kabuntagon. Daghang salamat sa higayon mong gihatag kanamo. Dino Dios, ikaw nagaamping sa matag usa kanamo. Nagahatag og paglaom og kasiguruhan sa among kinabuhi nining katapusan nga mga adlaw sa imong pagpadayag. Andamon mo Dios ang among makasing-kasing ug gunahuna sa pagdawat sa prinsipyos kamatuoran. Ug andamon mo usab
ang mga hunahon kasing-kasing sa makaigsunan nga nagsunod ding tulumanon tingog sa putli nga kamaturan aron usab sila man. Makakaton sa pagduol gid kanimo ug makakaton sa pagsunod sa imong kabubuton aron kaming tanan amahan maandam sa imong pagpadayag aron kami makaambit ng gingharian nga imong gitagana sukad pas pagtukod sa kalibutan. Nining orasas kabuntagon amahan. Itugot nga sa kanunay ang lamdag sa gahom sa espiritu maoy magasulod sa mga kasing-kasing hunahuna aron sa ingon niya na kami amahan andam sa pagdawat sa mga pagpanudlo nga imo o Dios nga gihatag suma sa mabasa sa Biblia. Salamat o Dios sa imong pagtubag. Among gipasalamatan among madawat sa ngalan ug gahom ni Hesus. Amen. Nining oras sa mas kabuntagon sa kanunig sa gihapon ning oras sa kita nagbinugtong apan kining maong sitwasyon dili makababag sa pagpadayag sa prinsipyo sa kamatuoran dinhi sa radio, dinhi sa kanginan, pinaagi sa YouTube o sa Facebook Live. O niya nining oras sa kabuntagon akong hangyon ang pikas lawak para sa mensahe sa awit. atong panahon, kita ni Kristo iyang buhaon, mga patay iyang banhawon, ug ang buhi iyang lalinon, pagkatahon nga huna-hunaon, kita ni Kristo iyang sugaton, dituon niya sa kalangitan.
Daghang salamat sa mensahe sa awit nga atong nabati nining tagnaas sa kabuntagon. Bueno sa pagpadayon. Atong i-recognize anyway kay si Radio Ronda dinanukad kining atong programa Tingog sa Putli nga Kamatuoran. Ang Tingog sa Putli nga Kamatuoran, mga minahal ko magkaigsuunan, gipasiglahan kini sa NCCDAC or North Central Cebu District Association of Churches o sa uban nato nga magkaigsuunan individual nga nahigugmas pagtabang ning buhat sa pagpadayag sa mensahe sa prinsipyos kamatuoran dinis kahanginan. O niya, kining mo ang programa igsoon o sa kini ka independyente, magpadayon lamang kini kung kamo magpadayon usab sa pagsuporta nini bahala ginagmay basta kanunay. O niya, mahangyo mi nga ipadala lamang ang inyong suporta pinagi sa GCash number ni Sister Denise Bradeng sa 0919-946-0876. O niya, ato usab pasalamatan ang management sa DWKZ Radio Ronda kusog Cebu dinanukad kining atong programa Tingog sa Putli nga Kamatuoran tungod kay giatagan kita nila og higayon nga makahimo sa pagpadayag sa prinsipyos kamatuoran nga mapamatud-an nato diha sa balang kasulatan. O niya, ang atong station manager waylain si Ma'am LV Kanit ug ang atong administrative officer waylain usab si Ma'am Angel Bungang Siso. Ang ato usab nga engineer sa transmitter site si Engineer George Sakaso ug si Engineer Alex Baino. Og ang ato nga studio technician nga ni partner nako sa studio waylain si Engineer Glenn Tudtod. Ang ato usab nga security guard on duty waylain si Mr. Ruel Subtiniente. Bueno nining orasas kabuntagon mga minahal namo nga makaigsunan sa kanunig sa gihapon di nako mabasa kaayo ang ato ang mga listeners ato ang mga viewers sa nagsunod sa ato ang programa Tingog sa Putli nga Kamatuoran tungod kanining orasas sa kabuntagon nagbinugtong lamang kita panbisan panining tanan. Dili ni mo'y makapugong sa pagpanubag sa mga pangutana nga nangabot dinhi sa atong programa Tingog sa Putli nga Kamatuoran. Bueno, atong basahon ang mga pangutana nga atong hatagan o pagtagad niini o Dios niini orasa sa kabuntagon minahal namo nga makaigsunan. Nasayod ang Dios nga kining atong programa dili ni ato iya ni sa Ginoo tungod kay ang first priority of business mao man ing evangelism. Mao na nga kining atong programa gitagaan og taas nga panahon aron sa pagpresentar sa prinsipyos kamatuoran nga dinhi sa kahanginan mabati og sa atong Facebook live sa YouTube gumikan kay di na madugay mo balik naging Ginoo. Ang ato na lang niini nga igo ra ta makapahibang sa mga tao o niya ang mga tao na maoy maghuna-huna kung sila sama usab nato nangandoy nga makapuyo ning harian sa langit. Nining orasas kabuntagon minahal mo kagsunan. Mao ni pangutana nga nabahon itong miaging Domingo. Ingon siya diri nga Brad sa buhat 19:14 gipakita sa Dios ngadto ni Pedro ang tanang klases mga mananap didto sud sa habol ug suma sa mabasa giawhag si Pedro sa Dios. Pinagi sa tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw o kumaon ka. O si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kaya wala pa yun ako makakaon nga dili banalaan o mahugaw. Ug ang Dios miingon, ayog hinganli og hugaw, o dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Pangutana, asa man mo mutuo sa Dios o ni Pedro? Muni iyang pangutana igsoon. Unya, Brad, ang SDA Trinitarian man. So akong pangutana nabay mabasa nga tekstos Biblia nga word Trinity. Okay? Muni iyang pangutana. Unya, sunod nga pangutana mao nga Brad, sa inyong doktrina dili ipakaon ang unod sa baboy. Unya ingon sa gidoktrina ang napulo kasugo. Akong pangutana kay inyo maning gisunod, wa na ba mo'y
wala na ba mo or dili na ba mo makasala? Mani ang pangutana. Or wala na ba mo isala? Mo ni siya. Unya matupadir Brad na ko'y pangutana, kini bang mga tao nga hilig kaayong magpakasa gani na pagiuban nga surgawas na espresuhan? Napabaka ni sila paglaom nga magbago? Brad, wala ko manghukom ha, pangutana lang ning ako. Muna iyang pangutana. Unya napay iyang pangutana diri Brad, napay iyang pangutana ha. Brad, kini bang Mateo 16:18? Wa man din hihinganli ang bisan unsa nga ngalan sa siktas pagtuo sa to pa applicable ni sa tanang relihiyon. Pangutana, unsa man nato pag-ila sa tinuod nga iglesia nga iya ni Kristo o iya sa Dios tungod kay wala may ngalan. No ni. Now, nining oras sa kabuntagon mo ni hatagan nato og pagtagad kini nga mao nga pangutana o niya sa dili pa mohang usa ko spikas lawak para sa mensahe sa awit. Adunay gabi, alam kanimo, iandam karon sa atong Ginoo. Libre ang tanan, walay kagulanan, lulun kalipay sa langit mong balay. Muuban ka ba sa pagbalik niya o paninggamutan ang kaluwasan, pagkadaghan sa dili madala kay si Kristo wala nila dawata. Kanunay kita puno sa kalaay, walay udlanan, mga kabalaka, ayaw lang wala ang imong paglaom. Luyo sa unahan, uloy anang mataho. Muuban ka ba sa pagbalik niya o paninggamutan ang kaluwasan, pagkadaghan sa di madala kay si Kristo wala nila dawata. Kanunay kita puno sa kalaay, walay udlanan, mga kabalaka, ayaw lang wala ang imong paglaom. Luyo sa unahan, uloy anang mataho. Muuban ka ba sa pagbalik niya o paninggamutan ang kaluwasan, pagkadaghan sa di madala kay si Kristo wala nila dawata.
Daghang salamat sa mensahe sa awit nga atong nabati niining taknaa sa kabuntagon. Ayaw kahibong igsuon kay kining akong tingog sa pagkakaroon hisakpan mis ubo. Mo na nga usahay mo piaok lagkalit. Apan bisan pa nining tanan padayon tang manubag sa pangatana. Dini sa buhat Gis Navy 14 mauni siya ang atong unahon sa pagtagad. Ningon sa diri nga asa man mo mutuo sa Dios o ni Pedro. Alang sa kasayon o kasayuran sa atong makaigsunan nga nagsunod nining atong programa tingog sa putli nga kamatuoran. Ang buhat kapitulo 10 bersikulo 9 o 14 maura gining dambahina sa mga bersikulo nga ilang kanang hisgutan. Magsugod sa bersikulo 9 putlon sa bersikulo 14. Apan ang istorya ni ining buhat Gis hangtod man ni sa 48 buhat kapitulo 1 kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 48. Mga minahal namo nga mga kaigsuonan, ang istorya dinhi labot ni Pedro o ni Cornelio. Ang buhat Gis kapitulo 1 hangtod sa 8 nagisgot kini buhat akong background ha. Nagisgot kini may tungod ni Cornelio. Kinsa man ni Cornelio? Kinis Cornelio di ni siya Hudiyo. Si Cornelio usa kini ka Italiano. Italian national ni. So gitawag ni siya sa Biblia Hintil. Basta di gani Hudiyo ang tawagan na Hintil. Mo na mga general term des Biblia. O kini si Cornelio nga Italiano or Italian national. Ang description inis kinabuhi nining tawhana maampuon sa Dios o niya masimbahon sa Dios manghatag pag yung mga limos ngadto sa mga tawo nang ginhanglan. Mao ni ang description sa iyahang pagkatao ug mao ni description dili sa iyang pagkamilitary, dili sa iyahang pagkasundao apan sa iyang personal nga kinaiya nga iyang gipadayag ngadto sa mga tawo ug nakita kana sa Ginoo. So usmo na ko nga kinis Cornelio usa kini ka tawo nga mahadlokon sa Dios mao ni description nga gihatag sa Biblia. Unya maampuon masimbahon nang hatag limos ngadto sa mga nanginahanglan nga mga kaigsunan. Unya kining binuhatan ni Cornelio na dungog ug naabot kini didto sa gingharian sa langit. Sa lagton nga pagkasulti misulbong ang iyang kamaayo og nasayran kara sa Dios. Tungod kay nasayod ang Dios sa kasing-kasing ni Cornelio, si Cornelio gipakitaan sa pananaon nining bahinas Biblia kung basahon nato ning buhat Gis 1 hangtod sa bersikulo 8 ang unang gipakitaan dinhi sa pananaon nga gihatag sa Dios mao gyud si Cornelio. Og sa diha nga gipakitaan si Cornelio sa pananawon nga gikan sa Dios, nakigsulti kang Cornelio ang manulunda nga gigamit nga instrumento sa Dios. Unya ang ilang conversation miabot sa punto nga gisugo sa manulunda si Cornelio nga ipapangita si Pedro. Mao na ang una nga hutong sa sugilanon nga atong makita dinhi sa buhat kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 8. Sa pag-abot na sa kining bersikulo 9 nagisgot na nga miabot ang sinugo ni Cornelio ngadtong Pedro. Kay doon na may sinugo o ni ang gisugo military nga subordinate ni Cornelio
kay si Cornelio lagi usaman ka sundao. Unya kining klase hapon sa pagkasundao masimbahon po ni Ginoo. Mo'y gisugo kuyog sa mga helper or binatunan ni Cornelio aron pagkuha ni Pedro. Mo nang atong mabasa diha sa bersikulo 8 ug nga 9. Unya dinhi magsugod nga si Pedro samtang nagdanga-danga na ang mga sinugo ni Cornelio nga specified yun nga usa ka sundao og duha ka helper. Sa wa pa moabot sa bahay dito ni Pedro nga gipuy-an. Sa gipuy Pedro ha. Si Pedro sa nitong panahon na gikapoy o niya gusto siya nga kinini ang nisaka siya sa atop sa balay lauting-lautingan ana. Dito siya nahikatug apan suma sa records Biblia gipanawan siya nakakita siya pananahon. Mo nang ang pananahon ni Pedro gikan sa bersikulo 9 hangtod sa 14. Mo ni mabasa. Og sa sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila nagkaduol sa lungsod. Kinsa man ning silang naglakaw. Ang katong sundao ug ang mga helper ni Cornelio. Si Pedro misakas atop sa balay sa may kautuhon aron sa pagampo. Ang tuyo dito pagampo. Dili matug pagampo. Mo na nga kinaiya ni Pedro may nampuon gini si Pedro. Kaya dito siya atop para di siya disturbo sa mga tao. Dito siya sa atop ang yan tuyo nagampo. Og sa mibatig na kong kagutom nangandoy makaon apan samtang naghikay pa sila nini siya gipanawan. Mo ni panahon na nga sa pagampo ni Pedro gibati po ni Pedro ang iyang kagutom. Unya gipanawan siya nakakita sa vision. Unsa man? Og iya nakita ang langit nga naablihan ang usa ka dako butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat nini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. Sa sulod nini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og tanang nagasaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Og miabot kani usa ka tingog nag-ingon tumindog ka Pedro pag-ihaw kumaon ka. Apan si Pedro mingon di ko Ginoo kay pagayud ako'y nakaon nga dili binalong mahugaw. Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikadong nag-ingon ayaw paghinganlig dili binara ang mabutangan hiluan sa Dios. Kutob ra sila dinhi mo basa. Ilan ang putlon sa tuyo nga ma-justify ang ilang paagis pagkaos unod sa baboy ug sa mga dulumtanan. Putlon dinhi. Apan atong timan-an igsoon nga kining maong kapitulo sa Biblia di na niya to masabtan kung atong putlon pagbasa. Gikinahanglan nga masayod ta kung unsay konteksto ni ining maong bersikulo. Unya kay nagisgot man lagi ta sa gitawag og pananahon kay matud pa diri sa bersikulo 17 of samtang si Pedro nalibog siyang hunahuna kung unsa ka ang kahulugan ni adtong pananahon nga iyang nakita. Pananahon na nakita ang mga tao nga gisugod ni Cornelio nga nagtindog sa pultan sa gawas tapos nila masusi kundi ng balay ni Simon. Dito na. Si Pedro nalibog sa pananahon. Di man nila basahog apil. Kay mahimo man og kapasangin lang sila nga ay ni ditso lang kaon wag magtuon. Ni ditso lang kaon wag gani gyud tiwasag basa ang kahulugan sa pananahon. Kay kining 9 paingos 14 sa kapitulo 10 sa buhat, di man ni siya literal igsoon. Ha? Dili in taon kini literal nga kini ni ang kanabang nag-istorya gid mo atubangan sa Dios nga naong ug naong dili ni literal. Gipaagi sa Dios sa pananahon. Unya ang iyang pangutana mobalik ta. Asa man mo mutuo sa Dios o ni Pedro? Mano iyang pangutana? Ang atong tubag igsoon ni imong pangutana natural nga ang Dios ug ang mga apostol maoy sundon og tuuhan sa mga Adventista. Nga naman. Gumikan kay may mabasa nga sita sa Biblia igsoon nga si Ginoong Hesus o ang Dios ug ang mga apostol nangaon og unod sa baboy wa magita anay mabasa sa Biblia. Unsaon man na to? Mo na nga
Nangutana ka magkinsay tuhuan kining duha. Ang Dios ug ang mga apostol unya si Pedro. Nganuman kay si Pedro wa may mabasa kita sa Biblia nga nikaon og unos baboy gani. Tungod kay ang pagsabot ni Pedro kadto literal man nga ipakaon diha sa pananahon mao to nga nibalibad si Pedro. Apan nakasabot si Pedro nga dili to siya literal kay pananahon man. Mabitan ni rason nga ningon siya nga something siya naglibog ugod sa kay buot niya pasabot niya itong pananahon. Mao na nga kining ang sugo sa Dios ngadto ni Pedro nga nag-ingon tindog Pedro pag ihaw kumaon ka dili intawon kadto literal igsoon. Hinuon usa kini ka symbolic or symbolical. Symbolical gani nagpasabot nga dunay kahulugan. Dunay buot ipasabot. Nga naman, kay ang pananahon igsoon dili intawon na makaon, di na si maihaw ang pananahon ba? Ang pananahon dili kana maihaw, dili sa na makaon, mo na nga ang pananahon di isa na makabusog. Nga naman, kay pananahon raman good, vision raman, di man siya literal o physical, mo na ibut pasabot. Unya, ang tanang klases mananap, nakita ba itong Pedro? Nga gisud sa usa ka dakong habol. Unya, kining pananaw na, suma sa ato ng gisgutas Biblia, nga dili intawon siya literal. Kay literal pa sa ginising ipakaon, igsoon, katong tanang klase bas mga mananap nga dito sud sa habol, nga nakita ni Pedro des pananahon. O ipakaon pag itos Ginoo literal, dili to mahitabo nga dadun og balik sa langit. Gibili, wa man to ibilin din eh. Wa man to ibilin din ni Siyota, katong habol, nga may mga sud nga mga mananap, wa intawon to ibilin din ni Siyota. Gibalik ito dito sa langit, mabitaw nang usahay, mukatawan na lang ta, nga maingon na lang ta nga kung mauna malang ganin ang istoryaha, nga katong dito sa sud sa habol, mauto siya ang hinlo, katong may atong kaunon, katong gidag balik sa langit, dili ning ni Siyota. Kay kining ni Asyuta, sigurado magining hugaw, kay gitudo mas Biblia ang hugaw. Muna nga, ang buhat kapitulo 10, versikulo 9, paingos 14, mauna ang nakita nga vision, mauna yung nakita nga kining gitawag og pananahon, apan, dunay kahulugan. Og nagisgot man ta og kahulugan, unsa man day kahulugan ini tanawa ra gud atong tunan. Hingingon baya si Pedro nga og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon. Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga ginluan na sa Dios. Mao ni tubag sa argumento nga gipresentar ni Pedro diha siyang pananahon. Ningon magos Pedro apan si Pedro miingon dili ko Ginoo. Kay wala pa gyud ako'y nakaon nga dili binal o mahugaw. Ang tubag sa Dios ningon, ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduhang nag-ingon. Ayaw paghinganlig dili binalan o mahugaw ang nahinluan na sa Dios. Kutob na sila dinhi. Di na mabasa padung diri sa 15 16, 17 di na sila mabasa na. Nganuman, aron ilang ipahaom sa ilang doktrina nga ang baboy ipakaon gyud. Nga mura na noon tag atong gisugo ang Biblia, atong gimandahan ang Biblia sa pagsunod ug sa atong gusto. Usa ka nakapagi nga sayop. Kay inay kita mo imusunod ug sa gitudlo sa Dios des Biblia, ato naman hinuong baliho, ato nang bawgon ang Biblia. Mo na problema. Mo nang niingon siya din nga miabo og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa kadong nag-ingon ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga hinluan na sa Dios. Unsa may parallel nga kahulugan ini atong mabasa sa bersikulo 27 ug 28. Mo ning nakasulat dinhi. Og sa nakigsulti siya kaniya atong balik ari sa kana ari usa ta sa 25.
Og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, kay dito magid si Pedro nga tong Cornelio, dito man si Pedro nakikatubang maging Cornelio kay mao man to gisugo kaniya pinagis espiritu. Kaningon magud ang espiritu nga og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananaw ng espiritu mingon kaniya tan-awa na itulo ka tawo nangita nimo. Tulo ka tawo ha, duha ka binatunan ug usa ka sundao. Unya mikuyog misunod si Pedro niya itong mga tao nga nagkuha niya. Mikuyog sila. Og matod pas bersikulo 5 sa kapitulo 10 sa buhat, o sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugas pagdawat kaniya og mihapa siyang tilag misimba kaniya. Apan gipatindog siyang Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayud usab tao. Si Pedro ang apostolis, pagkakita gyud ni Cornelio ni Pedro, misimba unta, mihapa og misimba si Cornelio ug Pedro, pero gipatindog siyang Pedro si ayaw gyud kay kining ako tao usab sa tupa mayon ganing tao usab nagpasabot nga parehas sa nimo ba tao po manang dili mahimong imo kung kini ni ang ludhan imo maghapa kanako nimo simba kanako kay ako sa tao pareha nimo. O niya matupad dinhi. Apan siya miingon kanila, kamo na sayod nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakingharong ug pagpamisita sa usa ka taong dumuduong. Kinsa may Hudiyo niini? Si Pedro. Kinsa may dumuduong niini? Si Cornelio. Apan unsay gisulting Pedro? Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Mao ni siya ang parallel nga bersikulo nga tubag sa simbolikal nga pananawon nga nagkanayon sa 15 ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduhang nag-ingon ayaw paghinganlig dili binilan ang mga butang nga niluan sa Dios gigamit diri butang nga niluan sa Dios. Pag-abot sa 28 apan gipahibalo ko nako sa Dios nga kinahanglang way tawo nga akong pagaingnan nga dili binalan o nga mahugaw. Nga naman, kasamtang na malandong si Pedro nakasabot siya kung unsay buti pasabot sa pananaon nga iyang nakita didto sa Hupi. Nakita niya ang tanang klases mga mananap. Kini di ang mga mananap nga tanang klases mananap naghisgot kini sa mga makasasala nga bisag unsang klasiha sa nasyonalidad, bisag unsang klasiha sa kaliwat sa taong mahudiyo magbahintil maunsa kadiha, mapilipino magkadinha og maarabiano og mamuslim kadiha, ang Dios way pagpinig. Gani sa bersikulo 34 ningon si Pedro, o kunya si Pedro sa pagbungat siyang baba mingon sa pagkitinod na ilakong ang Dios wa di ay ing pinalibi sa tao. Mao ni siya ang rason ngano nga duna kadtong klasihas pananaon kag gipadayag sa Dios pinaagi ni Pedro nga kinahanglan way discrimination, walay pagpihig. Mga tao nga nanginhanglan sa imuhang serbisyo pinaagi sa pagpanudlo ayaw balibari, bisag di pa na Hudiyo parehas nimo ayaw balibari kay matapos gitulos Biblia ang Dios way pinalabi. Mao ni siya ang buti pasabot, mao ni siya ang kahulugan. Mao nang maingon ko nga kung hindi nimo basahon ang kahulugan sa maong pananahon mukutob ra gi kag putlo nimo des bersikulo 14. Ang direksyon sa imong pagsabot kutob ra sa diha. Di makaabot sa kinatibuk-an nga unod sa kasayuran nga ato untang gustong ipadayag ngadto sa mga katawhan. Busa kining sugilanon ni Pedro ug ni Cornelio. Kung ato ning tiwason og basa gikan sa 1 hangtod sa 48 kapitulo 10 unya bersikulo 1 hangtod sa 48 imong masayran og akong masayran ang buot ipasabot sa mong pananahon ug ang kahulugan sa pananahon nga nakita ni Pedro sa diha nga siya nagampo didto sa Hupi. So tinuod kay gisulti sa Biblia. Unya atong timan-an nga ang Dios ni Pedro mao katong Dios nga mo nagsulti sa Exodo kapitulo 20,
sa Leviticus 11:7. Kana nga Dios, mao man na ang Dios nga nailham Pedro. Unya, niya ng mga panahon na gitudlo mas Biblia. Di man ta makanigar anak kana may mabasa. Unya, kinig mabasa gani. Di na kinahanglan nga imong bahugon, oy, kay mabasa na mo na sige tawag og ebidensya. Kay mabasa gyud. Mabasa gyud. Unsa may tambag ni San Pablo, kay kining buhat San Pablo man ni. Tanaw na to ang 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 17. Mo ni tambag San Pablo Busa panggula kamugikan kanila og magpalain kamugikan kanila nagaingon ng Ginoo ug ayaw na kamo paghikap og mahugaw ug pagahinangpon ko kamo ug ako mahimo nga inyong Dios, mahimong inyong amahan ug kamo mahimong ako mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Kung ginluan pa nganong pagawason man ta ni San Pablo niining klasiha sa prinsipyo. O kung sa maning hugaw ang gisgutan din higson. Kung basahon ni nato ang konteksto, nag-ingon din ni unsa may pakikuyunan ni Kristo kang biyal. Unsa may iyang unsa may iya sa magtotoo unya pakiksagulan sa mga dili magtotoo. Unsa may pakikuyunan sa templo sa Dios o sa mga Dios. Kikita mo ang templo sa Dios nga buhi, suma sa giingon sa Dios. Ako mopuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila og ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan. Kining pagbaton og lain nga mga Dios igsuon nga atong ipuno sa atong matuod nga Dios, di man gid musugot ang Dios anak kay mahug man ginag mga bubo ang Dios. Gawas niya na nga giila sa Dios nga makapahugaw sa nato. Kana siyang pagkaon sa mga butang nga gidili sa Dios, makapahugaw sa na. Ug matapos gitudlo sa 11 Levitico, matapos pa din 11:7 ang baboy kay kining may kuko nga pikas ug matil nga buak apan wala magapangusap sa mahugaw kini alang kaninyo. Mabasa gini sa brad litra por litra. Unya ayaw intawon pag-ingon nga para na sa mga Hudiyo. Kaya ang Biblia baya sa mga Hudiyo, mao biya nagigamit sa Biblia sa mga Hintil sad. Unya ug unsa man ang doktrina sa mga Hudiyo mo sa doktrina sa mga Hintil. Kaya usara man ang Biblia. Kaya mo naman lang gani na nga ito ning ituto dito sa mga Hudiyo, moingon tang way labot ang mga Hintil nga nimong Kristiyano, dili lang ta mo gamit sa libro sa Biblia sa mga Hudiyo kay kini bayang Biblia ang nagsuot ini mga Hudiyo. Muna nga di na to gamiton ang usa ka paagis paglikay para lang mohaom sa ato nga doktrina ang atong pagsabot. Muna ni no. So ang giingos Biblia, ang baboy kay kini may kukumpigas ug matil nga buwak, apan wala kini magapangusap mahugo kini lang kanino. So no din dili ka mo magkaon ug dili usab ka mo maghikap sa mga patayng lawas niini. Mahugaw kini lang kanino. Mo ni siya ang gitudlo sa Biblia, litra por litra. Sayon kay sabton nga naman kay doon na siya self nga doon na siya kaugalingon nga pagpasabot. Doon na siya kaugalingon pagpasabot nga naman litra por litra magud mabasa magid siya. So na siya gitawag og self-explanation sa iya mismong kaugalingong bersikulo sa Biblia. Di na kinahanglan maglabad ang imong saan mo pagsabot nga naman kay naa given ang gihatag sa Dios pinakalabing paagi sa sayon sa pagsabot nga bisan kaning mga bata nga grade 1, grade 2, grade 3 kasabutan no? So mo nang giingos Biblia nga kung sa may gitudlo sa Biblia mo na ito sundon. Kaya kung mao naman lang gani na nga mubasa ta para lang ta mosupak, di lang ta mubasa. Mubasa ta para lang nato supakon ang gitudlo sa Biblia, di na lang ta magmubasa sa gitudlo sa Biblia kay wa may kapuslanan supakon magyapon nato, no? Mo na nga ang giingos Biblia, ang baboy kay kini magkukong pikas ug matil nga buwak, apan wala magapusap mahugaw kini alang kaninyo. Mao ning gitudlo sa Biblia. Mo to nga sa 2 Corinto 6:17, panggawas mo diha. Ay ipon nila, pagpalain mo, ay na hikap ug mahugaw. Busa ang gitudlo sa Biblia mo takdo gyud. Ang gitudlo sa Biblia nga tos tao takdo kayo.
tungod kay Dios ang nagsuwat ni nagpahibaw niini unya ang mga tao nga nagsuwat sa diini gimanduan sa Espiritu Santo sa Dios. So mani atong tubag nimo ang pangutana mga kaisunan kasi ang akong baba mulito kong evangelist kay duha magunta mi tulo unsa ba ni pagkaunsa ako na malang usa but bisan panini sa ako nagikaingon sunahan dili kini babag sa atong pagpadayon sa pagpresentar sa prinsipyos kamatuoran. Man itong tubag unya mangyo ko sa pikas lawak para sa mensahe sa awit. May pag-ampo ka ba nga nagawa? Kasing-kasing mo ba nasuban? Si Jesus kanimo makikuban ngadto sa langit mong puloy anan. Kung pas-anon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayan dayon. Si Jesus kanimo uban ngadto sa langit nung puloy anan. Di ka na mo ba ngadto kang Jesus ang gibati mo nga kagul-anan. Si Jesus kanimo makiuban ngadto sa langit mong puloy anan. Pas-anon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makikuban ngadto sa langit mong puloy anan. Pas-anon mo lang ang tanan nga lulan, maangkon mo ang himayang dayon. Si Jesus kanimo makikuban ngadto sa langit mong puloy anan. Si Jesus kanimo makikuban ngadto sa langit mong puloy anan. Ngadto sa langit mong puloy anan. Daghang salamat sa mensahe sa awit nga atong namati nining takna sa kabuntagon. Bueno, arin at sa ikaduhang pangutana matupan ni Brad, ang isda ay Trinitarian man. So akong pangutana na nabay mabasa nga tekstos Biblia nga word Trinity. Igsoon,
salamat sa nangutana ini, pero mingon gyud ko, dili mabasa sa Biblia ang word nga Trinity. Parehagod sa Biblia, kanang pong Biblia, di man na mabasa sa Biblia, Igson? Ha? Kanang pong Biblia, di na mabasa sa Biblia. Pero mituota sa Biblia. Oh, nga naman, ang pulong Trinity, brad, mapamatudaan sa Biblia, suma sa buot, ipasabot sa mabasa. Dili sad ingon nga nagbutbuot at tagsabot, bisan og way klarong mabasa. So, ang buot ipasabot nga ang pulong Trinity, mapamatudaan sa Biblia. Suma sa buot, ipasabot sa mabasa. Nakaron, asa may atong basahon, aron atong masabtan. Atong basahon ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 17. Atong basahon. Okay. Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 17. Muning nakasulat. Og niadtong panahon na si Jesus gikas Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misuway sa pagsanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugod lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong, og siya mitugot na lang, nitugot na siya, no? Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya miawhas dayon gikan sa tubig, og tan-awan na bukas ang kalangitan, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati og mipahaluna kini diha sa ibabaw niya. Nabay mabasang word nga Trinity tubag wala. Apan unsay mabasa? Si Jesus. Si Jesus nga gibautismuhan, si Jesus nga gibunyagan. Kanang Jesus usa na ka persona. Usa ka persona kana. Unya ang Espiritu usa sad ka persona ngano man nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios, o may Espiritu sa Dios nga makita. Pero usig ingon, nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati ug mipahiluna kini diha sa ibabaw ni Ginoong Hesus. Mao na nga ikaduha na nga persona. Kay ang Espiritu nagpakita pinaagi sa salampati. Ug ang nakakita niini si Juan nga mo'y nagbautismo ni Ginoong Hesus. Tulo man ni ka persona, ang ikatuwa sa man. O gani karon usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao nga akong anak nga pinalanggag, kaniya may kalipay ako. Unsa giingon? Tingog gikan sa langit. Mao to ang ikatulong persona sa usa ka pagka-Dios. Maunay buot ipasabot mo. Ingon na ba ni sila? Nga sa to patulo ang Dios, nganong tulo man ang Dios nga itulos Biblia usa man. Apan naalgi persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Maunay buot ipasabot. Kay ang Espiritu nagpakita pinaagi sa salampati. Ang Amahan wa magpakita apan nagpabati sa iyang tingog nga nag-ingon, kini mong anak nga pinalanggag, kaniya may kalipay ako. Dunay ba ang Amahan? Kay di man may tabo ang lubot may musulti. Ang kamot may musulti. Ang mata may musulti, no. Ang ba sa tupad dunay ba may persona. Unya gingos Biblia kini si Jesus pa persona po ni. Mao na nga Trinity di mabasa sa Biblia litra por litra or word sama sa Biblia. Nga ang Biblia di na mabasa sa Biblia. Okay? Unya suma sa Mateo 28. 28 kining 28 19:20 mo ni nakasulat. 18 sa o Jesus miduol miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo himuan ning tinud-an ng tanang kanasuran ug pamautismo kanila sa ngasamahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini gigamit diring pamautismo kamo sa ngalan sa mahandi ni literal ngan. Gitawag ni siya og kini ni ang kini nga di man siya literal. Gitawag man ni siya og kini ni ang figurative name. O niya maghisgot gani kag figuratively name, referido kana sa authority, referido kana sa gahom. Mao na ang giingon nga Amahan, Anak ug Espiritu. Kini gitawag og tulo.
Okay? Mo ni gitawag og persona. Ug matupas gitudlo sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tanaw ako mag-uban kaninos kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Katong mga tao nga andam ng bautismohan sa ngalan sa mga anak ko espiritu kay mao man na siya figurative name niya tulo man gyud ka pangan ang i-mention diha sa bautismo. Unya sa di pa bunyagan mo nang atudluan, doktrinahan, pasabton, pahibawon og unsa ang gitudlo og doktrina nga naa sa Biblia. Mao nay buti pasabot. Mao na nga tin-aw gitudlo sa Biblia nga dunay usa ka Dios apan tulo ka persona. Mabasa ba na sa Biblia nga usa ra Dios? Anto magbasa asa man na mabasa? Santiago, tanan na to. Santiago, ano man yung Santiago? Dara. Okay. Santiago. 2:19. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Usara ang Dios. Dili tulo. Usa. Apan may persona. Tulo. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto kaniya na ngani bisan gani ang mga yawa. Nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang mo na nga og mo insister ka nga tulo pod ang Dios. Aw may pangyawa nimo kanito o pang usara Dios. Apan di nimo issue sa imong pangutan apan gusto lang sana kung ipahibaw nimo nga dako ni siya og ikatabang sa atong kanini ang pagtuon sa walang pulong sa Dios tungod kay daghan man tayong nahibawan. So nahibawan na nato nga ang Dios usara, gani ang yawa nito usad ana nga usara. Nan og moingon gitang tulo tungod kay Amahan Anak Espiritu aw moingon ta pagsulti nga gilupig ta siya yawa. Yang yawa mituo nga Dios usara uning ato tulo. Mo na nga ang gitulo sa Biblia usara gyud ang Dios apan dunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Karon mangutana ka, unsa man nato paghibaw igsoon nga ang Espiritu Dios usab unya ang Amahan Dios mangina unya si Kristo Dios ato nang mabasa sa Biblia igsoon. Atong sugdan. Atong basahon ng Isaias 45. Isaias 45 versikulo 22. Mo ni ang nakasulat 45. Okay, Isaias 45 versikulo 22. Mo ni ang mabas. Tumuto kamo kanako, aritas 21-22. Ipahayag ninyo og ipagula kini. Oo. Pag pasabot-sabot sila pagtingob kinsay nakapakita niini gikan sa kaning panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto. Dili ba ako si Jehova? Og wala na laing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios og usa ka manluluwas wa na laing gawas kanako. O niya sa 22, tumuto kamo kanako og mga luwas kamo. Tanang kinatumian sa yuta kay ako mao ang Dios og wa na lain. Ang Amahan Dios. Ang Amahan Dios. Unya arita sa anak. Atong tanaw ng anak ka kung Dios ba ang anak? Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 8. Ono. Hebreo 1:8. Ato ning basahon. Hebreo 1:8. Mo ni siya ang nakasulat. Apan may tungod sa anak, siya nag-ingon. Kaysa man siya, ang Amahan. Ang imong trono, Dios kos, hangtod sa kangturan. O ang imong matarong setro, mao ang setro sa imong gingharian. Ang Amahan mismo, mao nag-recognize ng iyang anak Dios. Uwa nila ba pa ni? Dili ang mga apostoles mo nag-ingon. Dili ang mga tao nag-ingon. Ang Amahan mismo ni Kristo mo nag-ingon. Apan may tungod sa anak, siya, kining siya referido ni Amahan. Nagaingon, ang imong trono o Dios ko hangtod sa kangturan, o ang imong matarong nga setro, mong setro sa pagkamantarong gani, kining Jesus, kining anak, nga gitawag og Kristo, nga giila sa Amahan nga Dios, gipasimba gani ni, gisugo gani ang mga manulunda nga, ang akong anak simbahan niyo kay Dios man. Asam na mabasa. Atong basahon na. 5. Kay kinsa bang manulunda ang kasultihan sa Dios, ikaw akong anak. Karong adlaw ako mahimong imong amahan, usab kaniya ako mahimong
amahan kana og kanako og siya mahimong akong anak. Og usab inikabot niya sa panganay sa dinis kalibutan, siya mag-ingon, ipasimba siya sa tanang mga manulunda sa Dios. Kinsa nagsulti niini? Ang amahan. Kinsa nag-ingon nga ang imong trono o Dios ko, ang amahan. Mao na nga ang amahan nag-recognize ni Kristo nga iya nga Dios. Unya pag-abot dinhi sa kalibutan, nag-ingon ang amahan nga ipasimba siya sa tanang mga anghel, mga manulunda. Busa tinong gitudlo sa Biblia, nga ang amahan Dios, ang anak Dios, aritas Espiritu. Atong tanawon ng Espiritu. Buhat Kapitulo 5. Buhat Kapitulo 5, mao ni ang nakasulat ug mao ni siya ang atong mabasa. 5:1 hangtod sa kining 4 mo ning nakasulat. Apan dayon sa katawo nga ginganlan si Ananias, nga uban sa iyang asawa nga si Safira, nagbaligya katingayunan ug unya ang halin niini iyang gikuhaan nga nahibaw-an sa iyang asawa ug usara kabahin ang iyang gidala og gibutang sa tilas mga apostoles. Apan si Pedro mayon kaniya, Ananias, naun sa mga giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ng Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta. Sawa pa kini ikabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? Ug sa gikabaligya na kini, dili ba imo mang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin ini? Naun sa bagayon nga imo mang gilaraw ang kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing, ang imong gipakakan dili tao kun dili Dios. Unsay giingon? Aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Unsa man ang Espiritu Santo? Matud pa sa bersikulo 4. Ang imong gibakakan dili tao kun dili ang Dios. Busa ang Espiritu Dios, ang Amahan Dios, ang Anak Dios. Ug matud pas gitudlo sa Santiago 2:19, ang Dios usara husto ka ana bisan paganing yawa nituo ana. Mo na nga usara ka Dios, mo na nga naiuban miingon nga 1 + 1 = 2 + 1 3. Pero timan do nila ang paagis ihap. Pila man kabuk ang tulo, di ba usa? Pila sad kabuk ang usa, di ba tulo? O mo na nga ang giingos Biblia mao na nga usa ka Dios apan may persona. So mo ni siya ang tubag nato sa imong pangutana igsoon kung Brad is the Brad ang is the Trinitarian man. So akong pangutana na abay mabasa nga teksto sa Biblia nga word nga Trinity sa ako nang gitubag atong gitubag igsoon nga way mabasa sa Biblia nga word Trinity sama sa Biblia nga di mabasa sa Biblia. Apan dunay pong Trinity, kini pong Trinity mapamatud na sa Biblia suma sa buot ipasabot sa mabasa. Ug doon natin mga gipangbasa katong Mateo 3:7 ug Mateo 28:19-20 ug ang wa pa nato mabasa ang 1 Juan 5:8 unsay gisulti sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 8. Kay tulo ang nagpamatuod. Nganong tulo man ang nagpamatuod kay puros man ni sila kining may persona. Kay tuluman ang nagpamatuod niini nga mao ang espiritu, ang tubig ug ang dugo ug kining silang tulo nagakauyon. Sa in English ni siya sa lain nga translation sa Biblia nagkanon dito nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu. So mo ni buti pasabot sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 8. Muna nga ang tulo pila kabuk tulo usa, pila kabuk usa tulo. Mao nay buti pasabot sa ka Dios apan tulo ka persona. So mo ni atong tubag sa imong pangutana igsuon. Okay? Now sa di pa mo padayon og tubag sa mga pangutana, mangyo sa kuspikas lawag para sa mensahe sa awit.
bago kay dili ko buot impyernong dulngan ko usa maning kamot ko langit ang dulngan ko kay dito nagulat ang Ginoo ito sa langit kalipay maangkon ko ug walay luhang moagas sa mata ko lunlun bulawan ang pagalaktan ko igsoon ko kaigsuonan ko dasigon ko kamo nga kitang tanan panahon ng magbago pusa hinulsulan ta ang tanang kasalanan ug likayan ta ang tanang kahilayan dito sa langit kalipay maangkon mo ug walay luhang moagas sa mata mo lunlun bulawan ang pagalaktan mo igsoon ko dito sa langit kalipay maangkon mo ug walay luhang moagas sa mata mo lunlun bulawan ang pagalaktan mo igsoon ko igsoon ko igsoon ko Daghang salamat sa mensahe sa awit nga atong nabati nining taknaas sa kabuntagon mga minahal kong mga kaigsunan. Bueno, ano na putas lahi nga pangutana igsoon? Mato pa niya diri Brad. Sa inyong doktrina dili ipakaon ang unod sa baboy. Unya, inyo sa doktrina ang napulo kasugo. Akong pangutana, kay inyo man kining gisunod, wa na ba mo'y sala? Kuyaw sa ninyong pangutana da. Bueno, nangutan naman ka na igsoon. Gusto lang sa nako usang kurihan ha. Kining pag-ingon nimo Brad, inyong doktrina dili ipakaon ang unod sa baboy, di ni doktrina sa Adventista igsoon. Kay ang Adventista way kaugalingong doktrina. Kining doktrina sa Adventista gisunod ginigikas gitudos Biblia. O kinini ang pag-ingon nga dili ipakaon ang unod sa baboy, di ni doktrina sa Adventista, doktrina ni sa Dios nga atong mabasa des Biblia. Ato naman ang gibasa kaganina ganing Leviticus 11:7, mabasa maginada litra por litra. So di na kinahanglan nga ato pa ganing ipasabot kay sa iya pa lang mabasa makasabot na tangdaan. Mao bitan nang maingon ang uban nga di na kinahanglan ipamatuod kay tinuod man gina. Ipamatuod na nimong tinuod man na. So mangita ta og mga bersikulo nga atong suwayan og pasabot katong di gid mabasa litra por litra pero mabasa man. Leviticus 11:7 porti maging tinawa ana. Nga ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak og wala mga pangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod di na di mo mukaon og di sad mo hikap sa mga patay niini. Tinaw man kaayo na oy. Di na kinahanglan nga imong explicar ka na as self interpretation do na siya kinini ang kaugalingon nga pagpasabot sa iya mismong bersikulo sa Biblia nga di na kinahanglan nga
lugiton pag ginatong maayo kay mabasa gina diha litra por litra. Mo na nga mingon ko nga di ni doktrina sa Adventista nini ang baboy dili pakaon, dili doktrina na sa Biblia nga gisunod sa mga Adventista. O niya nag-ingon sa doktrina sa napo kasugo, kinisag napo kasugo sa ako nang gikaingon sa unahan nangopyara ta, di ni siya doktrinang napo kasugo kay ang Adventista di kamong bubuhat og napo kasugo. Nya atong tunaan nga timan-an nga ang napo kasugo sa Dios. Ang Dios mismo may nagsuwat ana pinagis ang kagalingon tudlo. Di kahimong Adventista ana. Muna nga di intawon pasingin lang Adventista nga munay among doktrina ra ginas Biblia ang gisunod sa Adventista. Muna nga dili intawon sa makapasangil diri namo. Igo ra ni namo gibasa tungod kay gi-aplikar po ni namo sa among kagalingon. Muna ningon siya nga inyo sa ning gidoktrina ang napo kasugo pangutana. Kay inyo man kining gisunod, wa na bumoy sala na lain na sa nang istorya ha igsoon. Mingon na gani ka nga wa na bumoy sala ang tubag naa. Naa. O ang nagsulti sa dini di pud kami. Biblia ra gihapon sad. Biblia ra gihapon nagsulti nga bisan pag kinini ang tarong ka na. Nganong gitawag kag tarong kay nagtuman ka sa gitudlo sa Biblia, nagtuman ka sa balaod sa Dios, nga mo nang napo kasugo sa Dios, unya gituman sa nimo ang balaod sa may panglawas, apan pangutana nimo wa na ba mo sala na naagyod may sala naa parehasan nimo diha napo kay sala kay bisan pag unsa katarong sa tawo nagisa. Pero nagsulti nini dili ako mismo sa akong kagalingon, dili ang uban nga mga katawhan, ang Biblia mismo may nagsulti ani. Nga bisan pagtarong ka, pero makasa gihapon ka, asa man na mabasa. Basahon na to ha. Sundi ko ninyo. Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 20, muna nakasulat. Sa pagkatinuod, walay taong matarong sa ibabaw sa yuta, nga nagabuhat og maayo ug wa magpakasala. Nagbuhat ng maayo. Nagsunod sa napo sugo sa Dios. Misunod sa gitudlo sa Dios sa may panglawas nga ang baboy ay kaon na. Kay hugaw na. Pero ang pangutana, wa na ba may masala? Naa. Ngano man unsa may rason nganong naa? Sa pagkatinuod walay tawo nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala magpakasala. Ni apaganita ni ining kalibutan na igsoon. Ni apaganita ni ining yuta ay igsoon. Mo sugotag sa dili na agi panahong makasata. Apan salamat sa Dios. Kaya doon na po'y Kristo nga mopasaylo sa atong mga sala. Ug mato pang Kristo nagkanayon. Pinagi sa suwat ni Juan. Juan 1:9 nagkanayon. Kung isugit ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarungan ng atong niya na siya mo pasaylo sa atong mga sala o sa atong pagkadili makatarunganon. O niya sa 1:1, mga minahal ko mga anak, nagasulat ako kanino yung mga butanga aron kamo di naman nagpaksala. Pero kung may makasala man gayon, doon na kita manalaban ng mga tubang saban si Kristo nga matarong. So nining panahon na karon si Kristo mo ato ang manalaban, mo atong abogado, mo atong legal counsel. Mo na nga bisan pa og nagtuman ka sa sugo sa Dios, unya nagsunod ka sa gitudlo sa Dios alang sa maing panglawas, gisunod na nato, gituman na nato, apan tungod kini apatan ning kalibutan na, tungod kini apatan ning luyutaa, doon nagyapoy tendensing makasata. Apan saat ko nang gikaingon, Biblia mo nagsulti ini. Dili kami diresting og sputlik nga kamaturan, Biblia ang ato nga gipatubag niini. So klaro kay nang giingon dis Biblia. Mo naklaruhon lang nato nga bisan pa og tarong pata, bisan pa nagbuhat na tagmaayo, apan ni apa maligitan ning yutaa, ni apa man tani ining kalibutan nga nagsagol ang kinaiyas tao, di gid kalikayan nga makasa sa ta. Okay. Basig mangutana mo,
Ikaw na, matarong na ka? Yes, matarong na ko eh. Pero dili silingan ang nag-ingon. Oh, dili silingan. Ang nagsulti ini, Biblia gyapon. Tumbasahon na. Roma, Kapitulo 3, versikulo 24. Sila pagamatarungon, pinagi siyang grasya, ingon nga gasa. Pinasikad sa pagkatinubos, tungod kang Kristo Jesus. Ikaw igsuon, gitubos mo kang Kristo? Sama na ko nga gitubos mo ni Kristo. Okay. Unya, unsa may gigamit ni Kristo pagtubos diha nimog nako ang iyang dugo. Dili pamisa, dili kwarta, dili bulawan, ang gitubos mao ang dugo ni Kristo. Mo na nga bisag ang ngayon untatang bitayon dito sa cross, apan di man maatok kapati man tudughana, si Kristo mismo maoy nagpabitay para nimog nako. Mo nang nangutana ka bag tarong na ba kabod? Yes, ang nagsulti ini dili ako, Biblia. Sila pagamatarungon, pinaagi siyang grasya, ingon nga gasa, tungod sa grasya sa Dios igsoon, nahimo kang tarong. Tungod sa grasya. Sila pagkamatarongon, pinagi sa grasya, ingon nga gasa, pinasikat sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Tungod sa kamatayon ni Kristo, ikaw nahimong tarong. Bisan gulong tagyabag ta, apan gihimot ang tanos Ginoo mo nang mauota, nga magpakasa ka tarong bayata. Ang Dios ba nagsulti ana? Di nato pakawawan ang Ginoo sa gisulti diri nato. Di nato pakawawan ang Dios nga siya mismo nagpakamatay para nato niya. Giluwas na ta sa Dios, nagpakamatay si Kristo para nato pagkahuman magpakasa ang gyapon ta sa pagkaabusado. Pagkaway kasing-kasing. Nga sa diha baya nga kini nga magpakasata sama ra nga atong gi patay si Kristo pag-usab uni ato pagid siyang gi pakawawan sa dayag. Mo nagmahimo di kita mapakasa igsoon. Ayaw mo pagsalig anang naluwas na mo. Unya pagkahuman magsige mo pakasa kay luwas na. No. Kaya ang mga tao nga giluwas ni Kristo kinahanglan nga magsunod sa kabubuton ni Kristo kay naluwas na. Di nato iabuso ang kamaayon ni Kristo. Tungod kay gipasaylo kas imong masala, magsige lang sa kagpakasa. Tungod kay giluwas ka ni Kristo, magsige lang gihapon kag buhat og di maayo, ay pastilan pagkabusado. Pero unsa gitulo sa Biblia? Unsa gitulo? Matud pas Biblia, kinahanglan nga kamo magbabalaan sanglit ako balaan man. Kinahanglan kamo magmahingpit, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga nasa langit. Human na tagiluwas ni Kristo pinagisang kagilingon dugo. Unsa may atong response? Ang atong response igsuon mo gini, nga kinahanglan mo sunod ta sa kabubuton sa Dios. Pag ingon ni Kristo nga if you love me, keep my commandments, sundon natong balaod sa Dios. Sundon natong sugo sa Dios. Atong sundon ang balaod sa may panglawas ug atong sundon ang ginini ang balaod moral. Kay gitawag siyang moral tungod kay kung makasa ka immoral man. Unsa may opposite sa moral, di ba immoral? Pag ingon nga di ka magpatay ka, immoral na. Makapaubos na sa dignidad o kredibilidad sa usa ka tawo. Kung mangawat ka, manulis ka, bisan og nagsulob pa ka og Amerikana diha, bisan nagsulob ka pag barong. Pero pag kahibaw nga ikaw, ako nakakawat, aw na, maimmoral gyud ta. Bisag nindot pa kitang mubarog, gwapo pa tag sakyanan, pero ang atong kinaya immoral gyud. Nganuman nagingos Biblia, di ka mangawat unya kawatan di ay. No? Di ka manapaw. Kausor gid inirong di ka manapaw. Daghan kayong pamilyang nangadaot ini tungod ini panapaw. Unya, kung di ka manapaw, moral na. Taas imong moral, pero manapaw ka na, immoral, maubos ang imuhang moral, immoral na. Guba ang imong dignidad, guba ang imuhang kredibilidad, guba ang imong pagkatao. Tungod kay imong gisupak o gilapas ang balaod sa napo kasugo sa Dios. Mao na diha igsoon. Mao na nga taan na mga anak. So napa mo na isa gitubag nako nga naa pa gyud. Apan
Nganuman kani apaligitan ninyo ta. Nan karon unsa may gigamit sa Dios nga instrumentos pag ilas mga taong tarong. Di ba nagisgot man tag taong tarong nga niingon sa City 20 nga wa pagi ko kakitag tao nga matarong ibabaw sa yuta nga nagbuhat og maayong wang kasagid. Apan gitawag og tarong. Onan unsa may gipasihan nga instrumento sa Dios sa pag-ilas mga taong tarong. Atong tan-awon ang Lucas 1:6. Lucas, Mateo, Marcos, Lucas. Lucas 1:6 muni nakasulat. Aristat sa 5 maguna. Sa mga adlong Herodes nga hari sa Judea, dihay usa ka saserdote ginganlag sa Sakarias, sa laran ni Abias. Og siya may asawa nga usa ka sa mga kaliwat ni Aaron, og ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Sa tubangan sa Dios sila pulos mga matarong dili masaway silang pagawi diha sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa atong Ginoo. Unsay gigamit nga instrumentos pag-ilas mga taong tarong? Balaod sa Dios, kasuguan sa Dios, kalagdaan sa Dios. Mauna si ang gamit nga instrumento sa pag-ilas mga taong tarong. Okay? Na og atong isalikoy ang balaod sa Dios, sama ra nga atong gipasilikoy ang Dios. Kung atong supakon ang balaod sa Dios, sama ra nga atong gisupak ang Dios. Mao gina. Busa tin-aw gitudlo sa Biblia. Unya napagigipuno si San Pablo sa Roma. Saan tong Roma ha? Roma 2:13. Kay dili ang nagapadingog sa kasuguan may matarong atubangan sa Dios, kun dili ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang pagkamatarongon. Tinang gitulos sa Biblia igsoon nga katong mga taong nagsunod sa balaod sa Dios mao toy pagkamatarongon sa Dios. Ang nagtuman sa kasuguan sa Dios mao ang pagkamatarongon sa Dios. Dili ang kasuguan mo pagkamatarong sa tao, kun dili ang Dios mo imo pagkamatarong sa mga taong nagtuman sa kasuguan. Mo na nga ang gitudos Biblia ison wa man tay laing basihan dinhi Biblia raman. Biblia ra gid. Wa ta anang tradisyon, magisterium dili Biblia. Kay kini Biblia kompleto man eh. Kung magisgot lang ta og pagpanudlo aron nga ang tao makatultol dito sa Ginoo, ay kining Biblia ay wa nay lain nga magamit nato kinira. So man siya atong tubag sa imong pangutana igsoon nga nagkadayon. Sa inyong doktrina dili ipakaon ang unos baboy unya inyo sad nga gidoktrina ang napokasugo. Ako na nang gi-explicar nga ang Adventista way kaugalingong doktrina. Ang tanang doktrina ang gitudlo sa Biblia mo nagisunod sa Adventista. Okay? Unya nangutan naman ka og kay inyo man ning gisunod wa na ba mo sala ang tubag naa? Ngano man kani pa man taning kinabuhi Ni pa man taning yuta. Mo na makasakit na nagsagol pa mga mataw dinhi sa kalibutan gud magsagol pa. Unya gipamatud-an na ni Solomon nga bisag tarong ka, bisag nagbuhat kag maayo, pero prone gihapon kas pagpakasa tungod kini apa man kaning kalibutan. Unya atong gitan-aw nga ang gigamit sa Dios nga instrumento sa pag-ilas mga taong tarong mao ang katong mga taong nagtuman sa kasuguan sa Dios. Walay mabasa ang sita sa Biblia nga ang mga malinapason sa balaod sa Dios gitawag sa Dios nga tarong, matarong wa. Unya sa Roma 2:13 atong gisgutan arita usa sa kuan kining Roma 3:24 ang nakapahimo natong tarong bisag yabagta ang kamatayon ni Kristo. Ang dugo ni Kristo nga mo'y giulad dito sa Kalbaryo sa krus, mo'y gihinlo nimo og nako, mo na nakapamatarong nimo. Mo nang di nato pakawawang Ginoo. Di nato abusuhan ang Ginoo. Di nato labad-labaron ang us Ginoo. Ngano man human ka na luwasa. Human ka na gitubos. Pagka human magpagsa gyapon ka, asa naman ang hustisya ug asa naman ang atong konsensya. Wala na. Mo na nga ang giingon sa Roma 2:13 nagkanayon nga dili ang tanan nga nagpatilingog sa kasuguan may matarong atubangan sa Dios. Kinsa man kadtong nagtuman sa kasuguan maoy pagkamatarongon atubangan sa Dios. Busa ang Dios mo imo pagkamatarong sa mga taong nagtuman sa kasuguan ug dili ang kasuguan mo imo pagkamatarong sa tao. Okay? So tinaw kay nang gitulo sa Biblia. Now nining orasan natapos nato kining imuha nga pangutana. Unya ari na pod unya tas lahi na sad nga pangutana apan mohangi usa ka spikas lawak para sa mensahe sa awit.
gihanumta. Adunay naglalang andang sa mata sa purong-purong matahong atong mangkot. Diyos mo kahiyong sulugan ka. Unsay kapuslanan, maangkon ang tanan, nagpaabot ang kalaglagan. Subayon ta, masigpit nga dalan, ug sa unahan kaluwasan. Unsay kapuslanan, maangkon ang tanan, nagpaabot ang kalaglagan. Subayon ta, masigpit nga dalan, ug sa unahan kaluwasan. Ug sa unahan kaluwasan. Ug sa unahan kaluwasan. Daghang salamat sa mensahe sa awit nga atong nadawat. Atong nadungog dinhi sa atong programa Tingog Sputli nga kamaturan. Brad, na ako'y pangutana. Kini bang mga tao nga hilig kaayong magpakasa? Gani, nay uban sud gawas na espesuhan. Naapagha ni sila paglaom nga mabag-o. Brad, wa ko maghukom ha. Wa ko manghukom. Nangutana lang. Ngoni iya ha. Bueno. Ato ning tubagon. Imong pangutana og naa ba? Yes, naa. 101% naa. Oh, naa. 101%. Unsa may pasalig sa Dios nining mga tawhana nga nagsuod gawas sa prisuhan, hilabihan na gyud kadautan, durugista, kriminal, mupatay anak, mupatay amahan, mupatay silingan, tungod sa negosyos drugas o nabuang sa drugas. Ug unsa pa na dihang mga heinous crime, mangidnap, manulis, mangawat, pangutana kining klases mga tao igsoon na sud gawas sa bilangguan. May paglaom pa man ni sila. Ang tubag naa. Naa gyud paglaom. Atong basahon. Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 mo ni ang paglaom. O mari kamo karon ug usahan ta paghusay. Nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula. Sila pagapution ingon sa nibe. Bisan pa sila glubos pula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Unsay sikreto o unsay mga pamaagi nga ikaw ug ako nga naglunang sa kasaypanan mabago? Unsay atong buhaton? O mari kamo kanako mo nisulti sa Dios. Usahan ta paghusay, mag-istorya ta. Ang gusto sa Ginoo nga istorya ta. Ano mo nako? Nagingon sa Jehova, bisan bisan pa ang inyong mga sala mapula, but pasabot sa hilabihan gyud ka puwah tungod sa pagkadautan. Tulisan, kawatan, durugista, mupatay nagtao, mubuno nagsilingan, matupas Ginoo usahon nato ni gusay. Bisan ang inyong sala mapula, sila pagapution ingon sa nibe. Bisan pag sila lubos mapula, sila mahimong sama sa mabuting balhibos karnero. Igsoon mo ni pasalig ni Kristo ngadtos mga tao nga nangapakyas.
Paduulon lang atos Ginoo. Paduulon. Unya, kuyog sa pagduol, dili taon na to i-justify nga itong sa ako'y. Nga tungod manggod nila Ginoo. Tungod manggod niya. Di pa unta niya, di unta ni maingon ani. Di na to i-justify nga itong sa. Duol tas Ginoo. Isurrender na tos Ginoo ang atong sala. Ato siyang tuganan sa sala. Manumdum na hinung ko atong abogados pao nga ningon siya nga do. Ang kunan lang ng imong sado, do di magkaya dako gamay ram na. Ang pungal lang ang kunan do niya ato lang ng buhatag provision. Provision. Basta ang kunon lang buhatag provision. So si Kristo sad kamawa na. Ang kuna lang nga nakasa ka. Kay ang Dios mo'y muhimo og provision para nimo. Mao na ibuti pasabot. Mao na nga nangutan naman ka og naa ba paglawom? Yes. 110% nga ang tao nga mabag-o, ang taong gustong mag-usab, duol ngadto kang Kristo kay kita mismo sa atong kagalingon kita mo'y mag-usab-usab, kita mo'y magbag-o, di gyud na mahimo na to, never nga mahimo na sa igsoon. Pero ang gusto sa Dios nga muduol na ganita sa Dios ato ba, mangaliyat ang ato sa Dios. Musulti ta sa ato ang mga sala ngadto sa Dios. Atong itugan sa Dios ang atong mga pag-ampo at pinagis atong pag-ampo. Atong itugan sa Dios ang atong kasaypanan, pinagis pag-ampo. Apan dunay gidugang si Kristo niini. Asa man na mabasa? Usa may gidugang. Atong basahon ang 2 Timoteo 2:19 mo ning mabasa. Apan ang malig-on nga paturkuranan sa Dios magpabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre sa mga iya. Og ang matag usa nga nangaliyas ngan sa Ginoo kinahanglan mo biya kas pagkadautan. Muduol ka na gani ni Kristo. Nangaliya ka ni Kristo. Nangamuyo ka ni Kristo. Imong gisulti ang tanan nimong kasaypanan, di lang kay kutubra diha nga musulti ka. Kinahanglan nga mubiya ka gyud sa tanang pagkadautan. Biyae ang imong karaang binuhatan, mga daotang binuhatan nga nangagi ato ginasiya nga kining undangon, atong talikdan, atong biyaan. Mo na ibuti pasabot sa giingon dinhi. Apan ang malig-on nga patukaranan sa Dios magpabilis pagbarog nga nagdala nining marka sa timbre nga nag-ingon nga Ginoo nakailas mga iya ug ang mutag usa nga nangalis nga sa Ginoo kinahanglan mubiya gis pagkadautan. Mo nang mubiya kita sa atong dautan nga mga binuhatan ning Igsoon kung gusto na ganita nga moduol sa bakas Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud may makatabang nato ana og gilain. Mo na nga kanang mga tawo nga nagsudgawas wa pa ginaintaon makailas Ginoo. Ug wa pa sa mga tawo tingali nga digiyan niya o ka wa pay balang espiritu nga may ni tuktok siya ang kasing-kasing. Mao na nga kanang mga tawhana dako kay na siya paglaom. Kadaghan kay mga tawo nga naglunang sa kasaypanan aparon apan karon nahimo ng matinud-anon nga Kristohanon. Unya kay mubiya maligis pagkadautan, inigbiya nato sa pagkadautan ato dayng isugid ang atong sa ngatos Ginoo. Mato pa sa unuhan 1:9. Kung isugid ang atong sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niya na. Siya mo pasaylo sa itong mga sila o sa itong pagkadili makatarunganon. Unya, sa unuhan 2:1 na kadayon, mga minahal kong mga anak, nagasulat ako kanino imbutanga para di na mo mapakasa. Pero kung may makasa man gayod, adun na kita'y manlalaban ng mga tubang saman si Kristo nga matarong. Mangayo lang kita pasaylo, apan ato yung biyaan ang pagkadautan. Aron nga, sulit ang atong pagbiya gikan sa dautan tong binuhatan. Unya matud pa sa Ezekiel. Gipunan pag ini sa Ezekiel, no? Ezekiel kapitulo 18. Bersikulo 21 ba ni akong tan-awon sa Ezekiel 18. Bersikulo 21-22 mo ni nakasulat. Apan kun ang dautan mo talikod gikan sa taning mga sala. Ngayang nahimo og magabantay sa akong tanan nga kabalauran kun mao. Kun mubiya gani kas pagkadautan.
kinahanglan nga magbantay kas balaod sa Dios, tuman gikas balaod sa Dios. Usbon ko, apan kung ang dautan mo talikod gikas iyang tanan niyang sala, ngayang nahimo, ug magbantay sa kung tanan nga kabalauran, ug magabuhat niya nang nasubay sa balaod ug matarong, siya sa pagkamatuod, mabuhi siya dili mamatay. Okay. Then ang gitudlo sa Biblia, ha? Nga katong mga tao nga mutalikod gikas iyang pagkadautan, mubiya sa iyang sala. Unya, sa diha nga mibiya siya sa pagkadautan o mubiya sa iyang sala, magabantay sa balaod sa Dios. Unya, magbuhat og tarong. Matud pa. Unya, sa pagkamatuod siya, dili mamatay. Nindot kayo niya ang sa aras. Ganun niya ang Diyos, di mamakak. Why Diyos mamakak? 22. Walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo, nga paghandumon pabato kaniya. Diha sa iyang pagkamatarong nga iyang nahimo, siya mabuhi. Mao na nga katong mga taong mubiya nas pagkadautan. Mubiya sa ilang mga kasaypanan. Ang ilang karaan og dautan nga magibinuhatan, ilang gitalikdan, ilang gibiyaan, tungod kay nagsunod sila sa balaod sa Dios, ang nakanindot sa Dios kadi na magbalik-balik og kanang pahinumdum nimo sa imong daotang binuhatan. Dili pareha ang uban nga asawa nga makasaga ning banab, inig mabikil og gamay, balikon tong karaang sa balik-balikon mao na nga mosamot og kadisgusto, mudako ang away kay i-appeal naman tong wa untay labot sa isyu kay nakasa lagi apan ang Dios lahi ang Ginoo. Bisan pas mga bana makasang asawa, ay mabikil og gamay, balikon tong karaang sa nga human na unta niya gikonsiderar og gipasaylo pero mahabalik. Pero ang Dios dili ingon ana. Unsay ingos Ginoo? Walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo nga paghandumon pa bato kaniya wala. Diha sa iyang pagkamatarong nga iyang nahimo, siya mabuhi. Mao ni ang saad sa Dios ngadto sa mga tao nga gustong mo talikod sa pagkadautan, gustong mo biya sa pagkadautan, gustong mo talikod sa iyang sala. Okay? So mani ang buti pasabot mo na nga, mani ako tubag sa imong pangutan na igsoon. Ato pa nimo nga kaning wa na ba ni siya kahit sila paglaom mo tubag na nga mabago na unya gipunan pa ginatos 27 ng Canes City. Ingon man usab sa diha nga ang daotang tao mo talikod gikas ang tanang kadautan ngayong nahimo og nagabuhat niya nang nasubay sa balaod og matarong sa topa nasubay ganis balaod referenis balaod sa pukusugon nasubay gani diha ang mahitabo siya magaluwas sa kalag nga mabuhi nga buhi. So muna nga ang gitudo sa Biblia di ini masayop manang itong mga tao nga magtumas balaod sa Dios buhi gid siya maluwas siya dili ang balaod siya nagluwas ang Dios may nagluwas apan inituman naman siya sa balaod sa Dios kanibiya mas iyang pagkadautan kini ding mga taong mubiyas pagkadautan unya magtinarong mo abot sa punto nga nagmutuman gid siya sa balaod sa Dios. Mutuman gid unya matupas gid tudo sa Biblia 27 mao ni ang nakasulat nga 27 ingon man usab sa diha nga ang daotang tawo motalikod gikas siyang tanang kadautan ngayong nahimo og magabuhat niya nang masubay sa balaod og matarong siya magaluwas sa iyang kalag. Mao na ang makaluwas dili ang balaod apan mailhan nimo ang mga tawo nga mubiya sa iyang sala kay magsubay naman sa balaod sa Dios. Mao ni ang tubag nato sa imong pangutana igsoon nga nag-ingon kini bang mga tao nga hilig kayong mapakasa gani na uban nga sud gawas na spirituan napamani siya napapaka ni sila paglaom nga mabago nao pagkadaghan sa mga taong akong nailhan nga gikan sa ngiob nga kalibutan nga ilahang gipuy-an og nagka-experience og dautan nga mga binuhatan mibalik sa basabakan sa Ginoo og nahimo naron nga maayong klase sa mga Kristohanon. Sultihan tamo sa tinuod dinis mga Adventista sa wa pa ni Adventista daghang yabag dinhi parte ginaghan ng buang-buang apan ang Dios wa man lagi imposible ug unsa may tuyo sa Dios niya nang mga tao kun iya nang bag-ohon mabag-o gyud apan sa kun nagikaingon di ta makahimo sa pagbag-o sa atong kagalingon pinaagi sa atong kapasidad sa atong kagalingon wala ang makahimo ra sa pagbag-o sa atong kagalingon mao gid ang Ginoo mao gid unya uban sa ato nga mga
kana ng handom uban sa atong mga pagpanglihok-lihok nga kinahanglan nga ang Dios gid mismo may mapalihok sa atong sa tagsa kasing-kasing ug atong tagsak-tagsa kauna-una. Muna nga ang Dios man gid siya nga matarong, Dios man siyang magiluyon, Dios man siya sa kinini ang gugma, mao na nga muduol kita ngadto sa Dios kay siya ra gyud ang makahatag kanato og mga pamaagi nga makatuman tas kasuguan sa Dios. Matos pasuban, di man kuno na wa man kuno taong makatuman sa kasuguan. Matos pa niya. Tama gid na siya, way makatuman. Apan unsa may mga pamaagi para atong matuman. Di ba? Unsay paagi para atong matuman ka di man kita katuman. Labi na mismo sa atong kagalingon, na di ta katuman oy. Pero unsa may pamaagi para atong matuman ang kasuguan sa Dios. Atong basahon ang Roma 13 kapitulo 8 bersikulo 10 na ganayon. Ayaw kamo pagutang sa bisan unsa ni bisan kinsa. Gawas sa paghigugma ay ang usag-usa. Kay ang nahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Ang maayod ang buhaton nato no ato usang higugmaon ang atong silingan para makatuman ta sa balaod sa Dios. Balaod sa Dios nga gihatag sa Dios para pud ngadto sa laing tawo, isig ka tawo. Mo nang giingon din na sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 22 bersikulo 37-40 nga nangutana ang usa ka maayong lakis balaod niya gitistingan niya sa Ginoong Hesus. Nangutana siya magtutudlo o rabi, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Gitubag siya ni Ginoong Hesus nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing kalag ug salabutan. Une ang ikaduhang sugo nga susama ra nga nag-ingon, higugmaa ang imong silingan samas imong kagalingon. Niining duha ka mga dagkong sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Muna nga ang sikreto nga matuman nimo ang balaod sa Dios sama ni anang di ka mangawat, di ka mapatay, di ka manapaw, di ka magsaksik bakak o mamakak, unya dili ka di ka maibog sa mga butang sa imong isikataw, sa asawa sa imong isikataw, igsuon unya napay sa diha nga giingon nga tumahod ka sa imong amahan ginahan aron mo taas sa imong kinabuhi dinhi sa yuta nga gitagan na kang yubang imong Dios. Kanang mga balaura magkaigsunan mao nang balaura nga balaod sa Dios nga gipahatag sa tao para ngadto sa laing tao. Mao nang mutakdo ang giingon nga higugma ang imong silingan sa imong kagalingon, pero ang gitudlo higugmaa usa ang imong silingan. Higugmaa. Kag di gani ka mahigugma sa imong silingan na dili nimo matuman ang balaod sa Dios. Ug matod pas gitulo sa Biblia, unsa man ning higugma ang unsa man ni ang kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan, unsa man ning balaura nga iya sa Dios nga gihatag sa Dios ngadto sa tao. Unya para ni sa relasyon ngadto po sa lain nga tao. Ang sugo nag-ingon ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, ug ang bisan unsa nga sugo kini nagalangkob nining pulo nga nag-ingon higugmaa ang imong silingan samas imong kagalingon. Ang gugma dili mo himog duotan ngadto sa iyong silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Igsuon, whether like it or not, musugot kag sa dili. Sayon sundon ang balaod sa Dios basta doon natay gugma sa Dios. Sayon sundon ang napo kasugo sa Dios basta nahigugma ta sa Dios. Mao nang Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma ka sa Kristo, tumana ang sugo sa Dios. Pero imo gisupakon bisan pagkapila ka mo insistir na higugma ka, moingon na kitang wagi ka mahigugma kay imo gisupak ang balaod sa Dios. Gani si Juan nagsulti dinhi kay kini do naman ni suwat si Juan, unang suwat ni Juan naapod ang ikaduhang suwat ni Juan. Now arita diri sa 1 Juan 5:4 nagkanayon, ari usa ta sa dos ug atong mailang nga kita nahigugma
sa mga anak sa Dios. Kinsa maning mga anak sa Dios, moning atong isig katao, mga anak sa Dios. Ug atong maila nga kita nahigugma sa mga anak sa Dios. Pinaagi niini, kung mahigugma kita sa Dios ug magatuman siya mga sugo. Muna nga ang paghigugma ngadto sa Dios mao may pagtuman sa balaod sa Dios. Muna nga sayon kaayo sundon ang balaod sa Dios kana kung doon natay gugma ngadto sa Dios. Ug sa tres na kanayon, kay ang paghigugma lang sa Dios mo kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Muna sa ebidensya og pruebang nagmatuod nga kita nahigugma sa Dios. Sa pagi pinaagis pagtuman sa balaod sa Dios. Og ang iyang mga sugo dili bugat. Muna nga ang balaod sa Dios dili bugat. Ang sugo sa Dios dili bugat. Di man siya kinahanglan nga pas-anon parehan ng di ka magpatay. Hay may lisod ang patay ta o di ta mo patay. Hay may lisod ang papangawat o di ta mangawat. Hay may lisod ang pagsukol-sukol na to sa medikalan o kanang pagpahimuot nila. Unsa may lisod kanang maibog ta sa atong di ka manapaw, lisod na ang di ka manapaw o sayon ang pagpanapaw. Aron nga hipatian kas bana ana. Hipusilan ka. Muna nga mas maayo gyud nga sundon natong balaod sa Dios kay matud pas gitulos sa Biblia. Ang kasuguan dili bugat. Maor gyud gisulti sa Biblia. So di ginabugat. Muna nga kadtong mga tao nga nakaila sa Dios. Doon na say mga timailhan. Atong basahon ang Juan 2:4. Morning nakasulat. Siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya, apan o ang bantay sa mga sugo, kini siya bakakon o wa kani ang kamatuonan. Daghan kaayo ang mga katawhan karon nga mga relihiyoso. Mga relihiyoso. Unya, musimba pod sa ilang simbahan. Ang musimba pod sa Dios dito sa ilang simbahan. Pero subo nga palandungon, gumikan kay ila man gisupak ang balaod sa Dios. Inay nga ang gitudlo sa Biblia, remember the Sabbath day and to keep it holy. Imbis ang adlong Sabado di as ikapito, ilamang ang ilang selebrasyon gi aman gibutang sa adlong Domingo, di aman sa adlaw sa pagkabanhaw. Muna nga makaingon ta pagsulti nga sayang ang klasis pag-alagad. Kay inay nag-alagad na unta sa Dios apan kung atong basihan ang gitudlo sa Biblia di masad muhaom. Muna nga ang Dios na lang say bahala ining klase sa mga tao. Ang ato na lang dinha nga ato na lang sang iampo aron nga pinaagis pagampo kining mga tawhana ato sa ning makita dito sa kingharian sa langit sa adlaw unya sa paghukom. Muna nga nining buntaga natapos na ang atong oras ni ato maning gisugdas pagampo, tapuson na sinatos pagampo. Ato iduko ang atong mga ulo. Amahan namo nga balaan anak ka sa trono sa mga langit. Dalaygon ikaw sa way katapusan. Dagang salamat nga nakahimo kami sa pagtapos nining programa tingog Sputnik nga kamatuoran. Hinaot nga ang mga katawhan nga nakabati nini. Magapadayon kinis pagligon sa pagtuod diha kanimo. Usa sa mga higayon ngadtos mga bag-o pa nga nakabati mahimuon ni kining giya sa inadlaw namo nga panginabuhi o pagkinabuhi diha kanimo. Hinaot maaman nga among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mo haom sibo sa mong kabutog katuyuan og tabangi kami nga mahimo kaming instrumento sa pagpadayag sa mensahe ngadto sa uban sa samay gayon. Magkinabuhi kaming Dios ug matarong sibo sa mong kabutog katuyuan. Wa kami arang mahimo sa mong kiguling ginugwa ka. Mo nang mohangyo ko nimo nga padayon unta ang imong protection sa matag usa kanamo. O sa samang higayon ikaw magapanalangin sa management sa DWKC Kusog Cebu sa ilang mga kawani nga nining mga panahon na padayon ang ilang operasyon o sa kahanginan hinatutamahan nga ikaw sa kanunay sa gyapon magauban og andam sa ilang kasing-kasing una-una sa pagdawat kanimo o sa samang higayon makaambit kami na ang girian yung magatagana sa pas pagtukos sa kalibutan. Daghang salamat sa pagtubag mo Dios sa mga pag-ampog mga pangamuyo. Amo kining gihangyo pasalamatan ang madawat sa nganugahom ni Jesus. Amen. Nining oras sa mga minag ko magkaigsunan
Nahurot na ang atong 2 ka oras. Dali as oras oy. Nahurot na ang atong 2 ka oras. Wa naman tay panahon. Hangtod na usab sa sunod Domingo ning atong tulumanon tingog sa puti nga kamatuoran. Doon ay panultihon nga nagkanayon nga wa kita mahimo sa pagbatok sa kamatuoran kundi ang pagdapig lamang sa kamatuoran. May buntag, Pilipinas! Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo, apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapusnanan pa ang mga katigayunan, kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Sige lang ang pagpatuyang pag-ugmad sa kaugalingon, nahi kalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gibawian sa kinabuhi nga untai ang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Sige lang ang pagpatas, garbo o paghari-hari, iyang giisip nga siya talahon. Wala gyu'y kalainan sa mga taong kakaraanan, nga ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan magapadayon sa pagdapit kaninyo sa pagpaminaw sa sunod nato nga mga sibya. Usa ka makabuhay day. Aside sa akong trabaho, isip usa ka radio presenter, usasab ko ka runner. Mao nga kinahanglan gyud na ako nga balig-uno ng akong panglawas sa tanang panahon. Gikan sa training hangtod sa race day. Maayo na lang kay dunay EXL Coffee Mix. Ang EXL Coffee Mix naghatag gana ako og sustained energy nga akong gikinahanglan sa long run. Mutabang sa fast ka recovery og para anaa gihapon sa peak condition ang akong lawas. Fuel your energy sa sakto nga babaagi. Kini si Mario Pindugo, usa ka runner, proud EXL Coffee Mix user. May buhay sa EXL, makabuhay!
Mahalagang paalala, ang EXL Makubuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha?